matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, petsa 22 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, 32 ka individual mitapos sa aftercare program sa ICDTRC. DO kon Department of Energy o DICT aduna pay bilyones pesos nga wa magamit nga pondo sa nakalabayng 7 ka bulan. Bilyar Land Holdings Corporation mosanong sa mando og multa sa Securities and Exchange Commission. Pagsaway ni Attorney Claire Castro nga complete failure ang duha ka tuig nga pagdumala ni Vice President Sara Duterte sa DepEd gitubag. Sa gawas sa nasod Nauro, andam nga mohatag og golden passport bugti sa 5.9 milyones pesos. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Plateau State, Nigeria, nabalaka sa posibleng pag-atake sa mga rebeldeng grupo. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balang Kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gihatagan og Certificate of Completion atol sa ikanapulo nga anibersaryo sa Iligan City Drug Treatment and Rehabilitation Center ICDTRC ang 32 ka individual nga mitapos sa ilahang aftercare program. Sumala pa ni Maricar Go, head sa ICDTRC, 18 ka bulan ang aftercare program. Programa kini sa pagtabang sa recovering drug dependent persons nga mo adapt sa inadlaw nga kinabuhi sa komunidad human makompleto ang rehabilitasyon. Ubang mga updates, wala makakon ang ubang mga graduates, wala makatambong sa graduation sanglit dili dungan ang ilahang paghuman og lain-lain ang pizza sa ilang pagsulod sa center. Ang uban usab nakatrabaho na sa ubang dapit. Malampuson ang mga graduates kon mapasalamaton ang mga nigraduar nga nakarecover gumikan sa napaligon nilang relasyon sa Ginoo sulod sa center. Atol usab sa anibersaryo, gihinumduman sa mga kawani sa center ang kontribusyon ni Dr. Ray Sage, chief sa ICDTRC, kinsa mitaliwan ning bagway lamang. Si Dr. Sage ang responsable nga nasugdan ang operasyon sa pasilidad pinagi sa pagpailawom sa training sa mga kawani unsaon paghandle sa mga drug victim. Napulo ka tuig na ang nilabay. Gitambungan ang programa sa mga partner offices kinsa gipasidunggan sama sa City Health Office, Iligan City Police Office, Parole and Provision Office, Moral Recovery Program Office sa LGU Iligan, Gender and Development o mga representante sa relihiyosong sektor. Girekognisar usab ang kawani sa ICDTRC nga may serbisyo sukad pa sa pagsugod sa operasyon sa pasilidad.
Gikataho sa Department of Budget and Management DBM nga aduna pa bilyones pesos nga kantidad sa pundong wala nagamit sa Department of Energy o Department of Information and Communications Technology DICT gikan sa Enero hangtod sa Hulyo sa kasamtangang tuig. Sa bag-ong data sa DBM, may gawas nga mokabat sa 2.99 trilyones pesos ang gipagawas nga Notice of Cash Allocations alang sa state agencies nga gugulon alang sa ilahang programa o proyekto niadto nakalabay nga 7 ka bulan nining tuiga sa 2025. Mas mitaas kumpara sa 2.74 trilyones pesos niadtong nakalabay nga tuig. Sa mga ahensya sa gobyerno, ang Department of Energy ang naka-record og pinakaubos nga utilization rate nga 63% kung asa anasa 1 billion pesos ang nagastos gikan sa gipagawas nga 1.7 bilyones pesos. Gisundan kini sa DICT nga anasa 64% lamang kung asa 4.2 bilyones pesos ang nagasto gikan sa gipagawas nga 6.5 bilyones pesos. Kalabot nini gisulti ni Budget Secretary Amina Pangandaman nga gitaasan na niya ang mga ahensya sa gobyerno nga magsumite sa ilahang catch-up plans subay sa natahong pinakahinay nga spending sa tulo ka kwarter kuno galing sumala pa niyang mapakyas ang mga ahensya nga usayon ang ilahang paggasto sa pundo human ang assessment o submission sa catch-up plan. Tapyasan sa DBM ang ilahang alokasyong pundo. Nadawat na sa Villar Land Holding Corporation o mga opisyal nini ang kamanduan gikan sa Securities and Exchange Commission nga magbayad og 12 milyones pesos isip multa luyos sa pagpahamtang og suspensyon sa ilang registration na statement og permit to offer and sell securities. Nasayran nga gipahamtangan sila og 2,000 pesos nga multa kada adlaw sa pagkalangan sugod Hulyo 1, 2025 hangtod sa masumiti ang annual report og first quarter sa 2025 nga quarterly report. Gimanduan usab sila sa Securities and Exchange Commission nga magpatimaw kalabot sa sumala pay pagsupak sa Securities Regulation Code, Financial Products and Services Consumer Production Act o revised Corporation Code. Karong adlaw ang Villar Land ang kahigayunan nga magpatimaw kon magpatinaw sa ilahang bahin o nakatakdang nga mosanong sa kamanduan sa Securities and Exchange Commission sa takdang panahon. Gipatinaw usab sa kampanya nga ang pagkalangan sa pagsumite sa mga taho nga dili tungod sa pagbalibad sa external auditor kundili ang pagbalik-balik niining gipangayo nilang audit procedures. Bisan pa man ini nagtuo ang Villar Land nga fair value sa mga kaptangan sa Villar City ang angay ipakita sa financial statement kung miuyon sila nga gamiton ang cost basis aron mapaspasan ang pagpagawa sa 2024 nga audited financial statements. Gitubag ni Vice Presidente Sara Duterte ang akusasyon sa Malacañang nga complete failure ang iyaang pagdumala isip kalihim sa Department of Education DepEd. Mingon ang Vice Presidente nga dihang nagresign siya, naningkamot pa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga kumbensyon siya nga magpabilin sa gabinete. O unya nini kon una nini gipagawas ni Vice President Sara ang iya ang pahayag human siya gihukman ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga ang iya ang pagreklamo sa kasamtangang education system sa nasod nga nagpabilin nga papel og lapis itandi sa modernong sistema sa gawas sa nasod. Gidogang pa sa Vice Presidente nga ang iya ang obserbasyon sa kahimtang sa edukasyon nagsumikad sa iyang pamalandong nga nagkinahanglan og seryosong reforma og suporta og dili pagpangdaot sa iyang kapasidad isip leader.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, andam nga mohatag ang nasod sa Nauro o Golden Passport nga mokabat sa 5.9 milyones pesos ilalom sa Climate Resilience Citizenship Program. Target sa nasod nga mobaligya og 66 kabok Golden Passport sa kinsaman ang mopalit nini. Sa kasamtangan adunay unom ka mga katawhan gikan sa Germany ang nipalit sa naasing passport. Gikataho nga ang Nauro Passport Goldens adunay pribilehiyo nga makasuroy sa 80 kanasod sa tibok bahin sa kanasuran. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nabalda ang mga Kristohanon sa Plateau State nasod sa Nigeria tungod sa plano sa mga rebuilding grupo nga magpahigayon og take over sa ilahang mga kayutaan og kabtangan pinagi sa pagpangatake. Gikataho nga sulod sa 4 ka bulan adunay lapas usa ka gatos ka mga Kristohanong namatay. Kadaghanan ini mga mag-uma sa nasoy nga lugar. Ang nasoy mga pagpangatake usab gigamit sa mga rebuilding grupo aron nga kuhaon ang tanang mga kabtangan nini og kwarta sa mga Kristohanon sa lugar. Tungod nini kadaghanan sa mga Kristohanon ang nawad-an og kayutaan, kabtangan og panimalay. O karon sa kahimtang sa pagbanabanat sa dagan sa panahon, padayong gimonitor sa Pag-asa ang low pressure area nga nakini mahimutang sa gilayong 150 km sa sidlakang bahin sa Baler, Aurora, samtang ang hanging habagat padayong makapiktar sa Visayas, Mindanao ug western section sa Southern Luzon, ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Laguna, Quezon, Rizal, Camarines Norte, Camarines Sur, ubang bahin sa Luzon, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BRMM, Soc Sargen, Lanao del Norte, Misamis Occidental, ug ang ubang bahin sa Visayas ug inguman sa Mindanao ang makasinati paghapon karong adlaw ug madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa extension sa low pressure area ug sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 25 ang kainiton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganahan sa alas 5:43 ug mosahop unya sa alas 6:15 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.